lang hilin eh. Dara gilingaw para matog. Grips. Ay. Sekani mo be? Hai, Lula Lydia, diara ko dia. Duat ni Lydia dia. Hoy, liso doy. Sekani mo be? Matog. Grips. Hi, hello. Mayong hapon, adlawng Martes. Sa 9 na ron sa December, dya mamalagi nakaw ganiha dito nagkuan. Ito nas Usmon, dya kinanglan na pod og kuan ni doktor nga ubi nga ultrasound na pod. Pamakaybaw ka sa dapit kay doktor ni Surya nino wapod mo sa bigasan daw wapod kapangutan na dito sa Usmon kay busy ang tao mo na nga mo tatsak kong Hermelita kay si Hermelita naman to jay kaila ilang binaji nga nagtrabaho kuan sat ko sa gagaw nga naas Usmon nagtrabaho wapod mo duty kay i-off siguro niya o lagi sa manangutana yaga po mo dari update yaga po ko dalis biyason lain bag panahon dari kay dagundag waling dahaw gawas ko kay di man pwede ito makaistorya o kuan kay na may sounds saba anong di ako dalis gawas. Kamusta tuod mo yung lakas panahon dalis Manila 101 na. Nanday ko katsat gabi ang kumari ang igagaw na akong sa Puerto Pino. Atbang ra mo Puerto Pino diha. Ha. Kay salura man to, Via Mall. Tayo na ho. Sa kuno wa ko kaswito, do ra dai midani kay mo naman yan na. Puerto Pino naman na. Sa sabot mi nga magkita mi. Ang nag-chat laman o gano'n ka makita. Kaya pwede magkita may dihara sa lura. Parang kuhan diha. Kaya diha man na mo labay pa doon o alabang. Kaya hampasan yung puta ng matulong alabang. Parehara tibutihan yung bukas ang alabang. Maura din at bang ramidani. At bang ramis kalibunan. Kabagangahan, kabagawngan, o bugang. Gawas ko na rin kayo kay banha kay natuog sa precious sa ikaduha di pud makabidyo kay na ay kuan kanang sounds na doon nagaling pod mao bisag asa ra kan mag sounds nitak na jud gan ko dito sa highway naisip na tan-awan ay happy birthday day nanay ka ug mapag-birthday nanay pero lang gi-advance sila ron kay nga sila kuan si Terry manawag sila ni gapon ha matubag gawas ko nanay mali kalapok mugawas sa sakayan sa una hindi hiwa pa ni mga ingana aron na nilang gitukod tukod man na sila ingon og demolition na inja na malagi ning gitukod na danag pilahan nila sa mando nanapoy sounds sa lagi na sounds putod ng video nanapoy sounds muni kalapok yay
Lapok. Okay. Grabe, magbuwan. Halos di ka makagawason. Pero daghang tao gyapon sa gang lapok ka. Lapok. Ano ko maabot ang buhay? Nay, talong kalinis ka na. Kalinis ka na, Nay. Ayan, balwal. Ulit kong pan. Wala pa isang. 5 minutes later. Ito bayahe. Ito na. Capricious. Tapos nanay. Bayahe ko no. Sama to. Kasang tong bag. Kasang to sanina. Dahil mong bata dia. Lula Lydia. Aman. Naman Miss Kia. Ate Kia. Di Asricious. Hala. Among boto. Uno lagi. Sa Tikia. Tanawa. Kia. Matalas Kia bang Precious. Ano ba na? Good morning! December 10 na. Happy birthday dahil na Nailita. Precious, sayo happy birthday. Tapok sila sa kuan ron. Among family house. House. Kunos na Precious. Family house. House. Kabe? Happy birthday to you. Ha? Happy birthday. Kata. Nanailita, Ungailita. Happy birthday. Happy birthday, Ungay. Happy birthday, Ungay. Dali ikaw. Happy birthday, Ungay. Paman mediha, dara-medare, kantara Miss Precious. Ikaw lang. Ikaw na timpang. Happy birthday to you. Ha? Good morning, di ay December 10. Wow, kuno. Wow. Nyaw. Sibo. Oh, kasi panawag ni mo, lolo, ungay, ayaw lagi bi. Ayaw. Bantay batas na nay ungay dia lola. Si? Oh. Hala, ayaw. Silpon. Silip na ta. Happy birthday, ungay. Happy birthday, ungay. Ang panahon dari, uwan, kami nagawas, matugalin ng buntaga kay way, patugtog. Grabe sa kwarto. Kwarto ko pa ka budiga. Na yung mga nakabagahe. Ano man ka? Kanta na. Tuyo. Happy birthday to you. Kayo. Happy birthday to you. Ayaw gawas ha?
picture na mus upaw o katong anak laki dito mo yung masamong oy atong anak sunod tong upaw matong taga Cortez sa wala mo kaila kay dugay mo to dito tagbilaran da wala ka ulig puti hantod na Minzo hantod na Nas Manila mo nang silingan ta sa una pero ka wala nakahinumdum dito mo yung masamong wala picture ang masamong katapok medyas domingo hala Nasabuna ka na sanay. ay na ba na